Ining ubos ninyong alagad sa Mong Tulumanon, Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Dani Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas mao gyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug usab si kasamang radyoman John Ilumbaring. Sa gyapon no pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 28 sa bulan sa Hunyo tuig 2020. Katapusang Domingo sa maong bulan, buot pasabot, sunod Domingo, bulan sa Hulyo naman, July. So mala na sa atong napahibaw no sa miaging Domingo nga mausub na ang oras sa atong programa no sa radyo kahayag sa pagtuong Katoliko. Dili na aning orasa magsugod. Magsugod na og alas 7:30 no human sa Santos nga Misa. Human sa Santos nga Misa, pagka alas 7:30, magsugod na ang atong bag-ong oras sa maong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. 7:30 to 8, no? Before sa programa ni kasamang radyoman Alma Santiago no? Sa DepEd. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Sa ato po dayang ipahibaw, niadto po daing Domingo no pagkagabi programa sa Catholic Faith Defenders diin kita nahisakup usab wala ta ka programa ato kay napalong ang sugang dagitabnon no walay kuryente niadtong gabi una maunang wala ka programa ang grupo sa Catholic Faith Defenders. So mao na no doon na to'y ga-text nako nahibong no hug asa na atong programa. Engko Brad, pasensya, brown out, walay kuryente. Kagahapon po, diya yun sa may atubangan yun sa simbahan, ni Labayta, na apoy ni Duol nato. O nangutana, nganong wala ka programa ni atong Dominguha, no? Ang grupo, ato pong giingnan nga brown out man, no? So mauna nga walay programa no ang CFD group sa Dipolog ni adtong Dominguha. Okay, walay kuryente. Nagkaroon no mga tinahod nga tigpaminaw no akong balikon ha nga sa sunod Domingo pohon bulan sa July naman na bag-o na ang oras sa atong tulumanon. 7:30 to 8 na, no? So, human sa misa na ang atong programa. Dili na before sa misa, no? Human sa misa, 7:30 to 8. Og ang programa po namo sa grupo, nabalhin na usab, no? Ang oras, alas 8 mo na tatos gabi Magsugod na po og alas 7, no? Human sa programa sa atong mga igsuong piniling nasod. Pag human nila, urag 6 man na, no? 6 to 7 man na ila, kita na po dahil mo sunod. 7 to 8 no kanhi kanang 7 to 8 no sa ato unta ng higalang Adventist pero kay nibalhin man sila mao na nibalhin sila istasyon mao nang nabakante na ang oras no 7 to 8 no mag music naman galing na no ug usa sa nahukmang desisyon pod sa atong amahan dinhi sa istasyon nga mao na nga diha itunong ang atong programa parang magsunod ang religious human sa piniling nasod ang CFD na dayon, no? 7 to 8 na ang programa sa CFD, no? Matag Domingo sa gabi. So, nausab ang atua, no? Nausab po ang sa grupo. So, diri dayon ta sa okay. diri dayon ta, no? Sa atong ialagad ninyo no karong Domingo ha. Okay no sa miagi naghisgota og
kaya na bang ang changes sa day of worship gikan sa Saturday kung 7th day of the week ngadto sa first day of the week, unang adlaw sa semana, kung atong tun-an pag-ayo ang Biblia ug ang history, dili na siya isipon nga paglapas sa balaod. Pagtuman na sa balaod. Nga naman, kay ang changes gikan sa Old Covenant o daang kasabutan ngadto sa New Covenant, fulfillment man na, katumanan man na. So dili na sabton nga paglapas. So atong istoryahan o ipaliwanag, ipasabot sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga dili na paglapas sa sugo. Di ba? Pagtuman. So kanang pag-ingon diha sa Biblia sa Mateo 5:17, sa dihang giingon diha sa maong sitas nga, wala moanhi si Kristo aron sa pagguba sa balaod, kundili aron sa paghatag sa hustong kahulugan niini, pagtuman niini. Kanang bersikulo wala gyud na supakas Katoliko. Wala bitaw moanhi si Kristo dinhi, no? Wala bitaw siya moanhi aron pagguba sa balaod para mahimong sa may tawagan na kanang magsusupak sa balaod, no? Wala moanhi si Kristo diri ingon nga magsusupak sa balaod, no? Dianhi sa diri aron sa pagtuman, paghatag pagali sa hustong kahulugan. Pero diha sa pagtuman, dili nato hunahon nga tanang balaod parehas og dagway, maparehas og dagway kay sa tagna sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod 32, ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili parehas sa daang kasabutan. Lahi. Tanawa ra gunang sa Hebrehanon City 12. Unsa may giingon diya sa Hebrehanon City 12? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Nganong ilisan man ang pagkapari? No, natural kay kadtong daang kasabutan nga pagkapari o ila ra pud to. Sa bag-ong kasabutan, lahi na pud ang pagkapari, ilisan. So ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So doon mga balaod nga mausab. Okay. Nya naapoy laing naalagi teksto sa Biblia nga gamiton manggali po ni sa atong higalang Adventist nga dili mausab ang balaod sa Dios. Kinahanglan nato nang i-qualify kung unsay bot pasabot ana. Kay dili tanang balaod dili mausab. Sa pagtuong Katoliko, akong balikon ha, parang di gyud malimtan og katungwa ka dungog makahibalo. Okay, kanang balaod nga ang iyang nature, moral, natural, o divine, ang exact term yun nga, igo yun ana, moral, natural. Kanang balaod nga moral o natural, dili yun na mausab, kay kumon na siya nga balaod. Kumon, pras anang dili ka mangawat, di ka magpatay, basta kay, nganong dili na mausab, kay dili man po na usbon sa mga authority. Kay kumon man nga balaod. Di ba? So, mauna nga, kanang mga moral essence of the law, dili na mausab. And then, kana pong doctrine. Kanang teaching ba? Doktrina. Dili na mausab. Pero galig, balaod unya ang iyang essence, moral, dili na mausab, pero kung disciplinary o ecclesiastical, o bisan panggali ng human laws, mga palisiya lang nato, magipanggama rapod sa tao, pwede na mausab. Kanang balaod sa mga gipanday sa mga congressmen. Senador, pwede ta mag-usab-usab din ha. Unya, tingali mangutana lagi ang uban nga, asa man ang teksto sa Biblia mo support anak beritas nga ang mga obispo, mga kadagkuan sa simbahan pwede mag-usab-usab to bind and loose, di ba? Binding and loosing authority, na sige na nato nang gibalik-balik.
Kadtong ang unag yung giingnan ana gitagaan anang gahuma, gisingle out ra gyud ang usa ka tawo. Katong gitugyanan sa Yahweh, si Pedro. Atong gituho ang unang Santo Papa. Kadtong giingnan si Pedro, right after nga ni-announce ang Ginoo niya, ni pahibaw ang Ginoo niya nga magtukod siya gingharian kun iglesia nga di na maguba, giingnan din siya sa Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Unsa may pasabot anang tugyanan ka sa mga yawi sa gingharian sa langit? Gihimo kang supremo, gihimo kang leader. Oh? Ngano man, kaysa sumpay giingon man ang imong luagan og gapuson sa kumon nga hubadon ang imong idili ug itugot. Dinhi sa yuta idili ug itugot usab sa langit. Oh, actually gahom na sa Dios, gahom na ni Kristo. Kanang pagdili og pagtugot na gahom sa pag-usab-usab. Di ba si Kristo nga naghawid gyud anang gahuma, pinadayag 3:7, nagkupot sa Yahweh, no, si Kristo man ang gipasabot nga nagkupot sa Yahweh na ay gahom sa pag-usab-usab. Niya iyan ang gihimo katong ni sugod na sa hinay na siya sugod sa New Covenant. Di ba na gipang-usab si Kristo? Di ba? Oh? Binding and loosing authority na. Unang giusab niya katong istrikto nga pagsabot sa daang kasabutan, iyan atong giusab. Hinay-hinay. Kanang makalapas sa adlaw igpapahulay, patyon man ta dayon to. Sa iyang pag-usab, dili na patyon dayon, taga ang chance. Oh, di ba? Oh. Kay katong laging daang kasabutan, landong to shadow. Mingon kay tag landong, makadungog gali mog sita sa Biblia nga shadow, landong, kay gihisgutan man ng Pablo, diya sa Colosas 2:14 hangtod 18. But pasabot anang shadow, landong, dili pa to mao. Kay pras gud anang anino nato, di ba? Oh. Kanang anino na to, dili man na kita gyud. Ang kita kadtong tag-iyaan ng anino. So pag ingon ni San Pablo landong but pasabot dili pa to, naay gitumong ana sa bag-ong kasabutan nga lahig ko dili na pareha sa daan. Unsa may example kadtong katong laging tuli, katong entrance sa kingdom. Tuli man to, di ba? Kanang ipasulod ka sa gingharian ang seremonyas nga himuon. Di ba? O, tuli to. Then kanang sa atong fraternity, unsa man, kanang lapdusan og padol ng imong paa sa luyo. O, samput ba na? O. Sa gingharian, sa daang kasabutan, lapdusan ka. O, dili lapdusan. Putulion ka. Pero sa bag-ong kasabutan, niingon si Pablo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 11 ug 12, bunyag, bautismo. So, ang changes from tuli ngadto sa bautismo, kung bautismo na ta, dili na sabton nga paglapas sa balaod, pagtuman, kay mausob man ang dagway ana, itsura sa New Testament. Mauna, so katong pag-ingon dia sa Biblia nga si Kristo wala mo anhi aron pagguba sa balaod, kundi sa pagtuman noon ani tinuod man na. Pero sa pagtuman diha ni Jesus Christ, naanay mga changes nga iyang sugod-sugod. Hinuon ka ng pagbalhin gikan sa Saturday ngadto sa Sabado, nga wala gyud tay explicit ka makita nga niingon si Kristo nga, oy ibalhin na ni nato og kanang unang adlaw simana o Domingo. Mao bitaw nang naay mga referensyang Katoliko nga gamit-gamiton manggali na sa atong mga higalang Adventist nga natanawa ang inyong mga pari nag-ingon ang inyong obispo nga kanang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo wala na siya scriptural support. Ang buot pasabot ana nga wala scriptural support kanang explicit ba litra por litra. Wa gyud tay mabasa nga nag-ingon ang Dios, nag-ingon si Kristo nga ibalhin ninyo na gikan sa ikapito ka adlaw semana ngadto sa unang adlaw sa semana. Wa tay mabasa ana sa Biblia. Pero naay scriptural support nga kanang gitawag nato implicit. But pasabot gipasabot duha man guna ka paagi gud kanang mo akseptar ta og kamatuoran. Explicit og implicit. Explicit, wala gay mabasa sa Biblia. Explicitly, litra por litra. Nga nag-ingon ang Diyos, ibalhin ninyo na gikan Sabado ngadto sa Domingo. Wala.
Pero dunay mabasa nga gipasabot nga pwedeng mausab. Una pa lang kanang gahom sa gihatag ni Kristo sa iyang iglesia, kanang binding and loosing nga ang unang giingnan ana si Pedro ra, di ba? Mateo 16:19. Dayon kay kinigong pagdumala sa iglesia, mura man ni og kana galing Supreme Court. Dili man pod kay si Pedro ray mo dumala. Naman si mga kauban kato mga apostoles. Mao na nga sa Mateo 18:18 human atong giingnan si Kristo giingnan si Pedro ni Kristo nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Timaniha nga naa ang ubang mga apostoles. Kauban ni Pedro dito. Pero nganong si Pedro ray gisultian. Dili gyud ang tanang mga apostoles. Pero naa dito ang mga apostoles, pero si Pedro ray gyud mo gi-single out. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot. Sumaw na ang posisyon ni Pedro, leader. Posisyon na ni Kristo nga ipadumala ni Kristo ni Pedro. Kaya kanang pagpangulo, iya man na ni Kristo. Nganong iya man nang gi-extend ni Pedro? Kanang pagdili og pagtugot. Gawon man na ni Kristo. Nganong iya man nang gi-extend, gipiyal nga doon ni Pedro. Kay si Pedro lagi, mo iyang gihuna-huna nga mahimong representative niya o vicar niya. Paras anang mayor nga ang iyang representative nga vice mayor, maunay mo muhulip kung wala siya diha. Kung ang mayor mo ato sa laing lugar, ang vice mayor dahil mo represent sa mayor. Mauna, si Pedro mo iyang gipili yun, no? Kay naagod ang ubang mga apostoles nganong si Pedro ra may giingnan, Pedro, ang imong idili diri sa yuta og itugot o gapuson og luagan. Gapuson og luagan usab sa langit. Idili usab og itugot sa langit. Di ba? Si Pedro ra. Pero sa ako nang giingon lagi ang pagdumala kay mudako man gyud nang gingharian, kinahanglan do na gyud kay kauban. Mao na nga naay ubang mga apostoles kauban ni Pedro. Mao na nga sa Mateo 18:18, di ba? Ang tanan na dayon sila mga apostoles giingnan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Pero sa dihang giingnan na ang tanang mga apostoles ni Kristo anang gahuma, timan wala na maghisgot og Yahweh. Na ano man, kay kadtong keys of the kingdom, exclusive ra to sa chief, si Pedro ra ato. Di ba? Kay dili man gud tanan chief good. Kay kana bitang Supreme Court, dili man tanang chief. Sa Supreme Court na ay mga justices, pero usa ray chief justice. Di ba? Mga justices, dahil na usa nga chief. Dunay chief justice. Ang mga apostoles pod, tanan sila mga leader, pero ang ilang chief, kadtong gitugyanan sa Yahweh. Kay kadtong gitugyanan sa Yahweh, kuan man to? Oposisyon man to ni Kristo as chief. Di ba? Asa man na mabasa nga si Kristo mo'y gahawid gud anang Yahweh gipasabot. Pinadayag 3:7. Nya gitawag pag og balaan, holy. Ang gakupot kuno si Yahweh balaan o holy. Subot pasabot kanang katungdanan nga naghawid og Yahweh, holy o santo. Mao na nga santo. Then sa pinadayag Isaias 22 tudling 21 ug 22 kanang gipahawid og Yahweh sa gingharian, tawgon siya og amahan. Sa tupa father, sa kinat sila papa. So kung ato nang itapuon sa pinadayag 3:7 ang gahawid sa Yahweh, tawgon og santo, kana ang katungdanan o balaan. So i-connect dayon nato na sa Isaias 22, 21 ug 22 nga ang gakupot sa Yahweh tawgon og papa o Father, sa ito pa Santo Papa o Holy Father. Bot pasabot, titulo sa Diyos, mao na'y mahimong titulo sa mahimong leader. Santo Papa o Holy Father. Parehas ba anang leader sa pamilya? Nganong tawgon mo na ito nagtitulo sa Diyos? Kanang Father, di ba may Tay, Papa, Father, titulo mo na sa Diyos. Di ba mo mahibungan na? Kanang leader of the family, gamito ng titulo sa Diyos. Di ba?
Dili tawag ra ng imong tatay diha sa pamilya og brother, ay suko na imong father wa kay tahod. Di ba? Oh, suko. Mayon yung kagtay. Papa, father, amahan, niya kay titulo man na sa Dios. Di ba? Unsa may prueba nga titulo na sa Dios? Mateo 23:9. Itong ningon si Kristo, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara yung amahan sa langit. But pasabot yang amahan ang Dios. Oh, titulo sa Dios ng amahan. Pero nganong ato nang gamiton? Kaya mo may giingon sa Biblia. Isaias Kapitulo 22, tudling 20 hangtod 23. Ato lang i-extend kayo. Isaias 22, 20 hangtod 23. Ang gitugyanan og Yahweh tawgon og tatay o father, papa sa kinat sila. Tingali malibog mo, ngano man laging niingon mas si Kristo diha birita sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag amahan diri sa yuta, dili ang bot pasabot ana ni Kristo. Kay ang mga Pariseo, mga magtutulo sa balaod gud diha nagpataas. Mapahitason sila ba, mga hambugero ba? Oh. Unya dili gusto si Kristo anang kanang posisyon sa pagka-leader mapahitason. Dili gusto siya magpaubos. Kay nag-ingon siya sa Mateo 23:11, no unahan anang Mateo 23:9, unahan ana sa 11 niingon si Kristo ang magpataas ipaubos, ang magpaubos ipataas. Subot pasabot kay kadtong mga Pariseo, mga magpatutudlo sa balaod, nagpataas man sila, ipaubos sila ni Kristo. But pasabot dili sila angayan anang titulo nga taas. Nakuha ninyo ang point? Dili gyud kay gidili gyud ni Kristo ng titulo sa Dios nga gamiton sa tao, dili. Okay si Kristo nga gamiton ng titulo sa Dios basta magpaubos. Okay, nag-ingon man siya, ang magpaubos ipataas. Sa laing pagkaistorya, kung mapaiubsanon ka, angayan ka anang titulo sa Dios. Nya kay mo man ay kanang posisyon sa Santo Papa, sulugoon man na, di ba? So kung matuman sa usa ka tao o Santo Papa ng pagpaubos, so angayan gyud siya anang titulo nga amahan. Dili ra manggali ka ng amahan, kanasta po ng teacher. Dili gyud but pasabot nga gidili gyud ang pagtawag og teacher sa tao. Kay niingon man pus Kristo diha, ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usaray teacher sa langit. Oh, pero nganong tao ugon mo na to nag-teacher ng sa atong mga leader diha sa eskwelahan. Oh. Kay mo man ilang rule. Provided lang nga dili ba mapahitason. So mao na ang but pasabot ni Kristo. Dili ta angay pataas ang ipasabot ni Kristo diha. Dili gyud niya bot pasabot nga dili gyud ang paggamit sa titulo gyud sa Dios. Dili. Kay si Pablo gali nag-ingon siya, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Di ba? Asa man na unang Korinto 4:14 ug 15. Di ba? So mao na ang point diha. So nakuha ninyo ang point. Ang mga apostoles, no, gitawag na nato pod sa atong pagtuong Katoliko og magisterium. Kanang sa atong balaod sa kanang sa kuan na to kanang gitawag na tog Supreme Court. Oh, ang Supreme Court na ay mga justices ug na ay Chief Justice. Dayon sa simbahan ang tukbang na magisterium. Oh, unsa may pasabot anang magisterium? Magisterium gani abot pasabot kika na sa pulong Latin nga teacher, magtutudlo. Ang mga apostoles mga magtutudlo man do sila. So kung i-plural na to kay more than one man, mga apostoles mo nang magisterium. Hugpong sa mga magtutudlo, grupo sa mga magtutudlo, mo man to mga apostoles, grupo sa mga magtutudlo. Sila maoy unang magisterium. Sila maoy Supreme Court sa Biblia. Unya kay naa man gyud successor do na man ay mopuli kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante do na may mopuli. Mo nang tanawon day nato sa history kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro. Kanang tugyanan si Yahweh ba? Leader man na. Wa may laing relihiyon makahatag og listahan ana. Katoliko raman. Di ba? Gikan ni Pedro hangtod karon na. Pero napod lagi mag-awat-awat lagi. Ila pong gamito ng titulo Santo Papa. Kamu nalay bahala na, no? Di ba? Naay grupo ron nga gamiton po ng titulo na to, Santo Papa. Pero ang original Katoliko, kimo man yun nasumpay sa mga apostoles. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw.
So balikon ko ha, wa pa ta kahuman ani nga isyu ha, kani mga changes katuman na ni dili ni sabton nga paglapas nya kay oras naman. So by the way no, sa sunod Domingo pohon dili na aning oras sa tamadungog 7:30 na human na sa misa 7:30 to 8 ug katong sa grupo pod sa CFD sa gabi dili na alas 8 magsugod, alas 7 na masayo na. Alas 7 tama na alas 8. So hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 Tea. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. One day, isang araw, ay so napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand man good, dili tanang tunay maximum fluoride. Busa ni sis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Salamat po sa lahat ng pagsasakripisyo at pagiging haligi